Sa imong katahom o kaligdong daghang binuhat ang buot kanimo nga moangkon. Ang imong kaanyag kanunay nga mopakita bisan pa sa akong mga katulugon. Nagmaya kining akong kasing-kasing kaysa kadaghang buyog nga kanimo naniba. Ako raman di ay ang imong pagapilion. Nga gani nakaingon ako sa ako ang kaugalingon nga ako na ang labing malipayong binuhat nga natawo dinhi sa kalibutan. Kay bisan gamay sa ato ang pagpanag-uban, wala may pagsupak ang imong mga ginikanan. Inanay nga nanglabay ang mga bulan ug ang katuigan, dinhi nahagtos ang hugot nga baliktos sa gugmatang gipanumpaan. Ilabi na nga ikaw nakahuman sa imong bagtungha ug dakong kalipay kini sa imong mga ginikanan. Gibiyaan o gitalikdan mo lamang ako kay kabus lamang og walay kinaadman. Miabot ang panahon nga sa dakong kompanya ikaw nakatrabaho. Misamot ang imong kaanyag kay sa mahalong alahas na mungingi ka na pag-ayo. Samtang ako naglakaw, kalit may mihunong sa akong tungod nga usa ka mahalong auto. Ikaw ang miabli sa bintana og miingon, mao kini si Manoy Juan, ang akong ex nga akong giingon kanimo, pobre kaayo og wala pagyoy grado. Daw nangambak ang dagkong lusok sa mga luha sa akong mga mata. Sa diha nga akong nabati ang imong pagyubit, pagbiay-biay o pagkatawa. Ang imong kauban day sulod sa auto. Mao day kini ang imong bag-ong hinigugma. Mao day kini ang imong gibalos sa tim-os kong pagmahal o paghigugma. Sa matagtak na og gutlo sa panahon sa ako ang pag-inusara. Sa adlaw o gabi walay pagtang-on ang luha sa akong mga mata. Nga gani gitunglok ko na ang kahigayunan. May pagmatapos na lang kining kalibutan. Oh, wala na bili ka nako kining kalibutan. Human ako gibihaan o gipasakitan sa babaeng tampalasan. Apan miabot ang panahon, mao na lay ako ang nabati nganha sa imo mga libakirang mga silingan nga ikaw mipauli sa imong mga ginikanan kaysa imuhang uyab nga dato ikaw gipabuntisan. Ug ang labing pait kay wala pagayud kaniya gipanubagan. Sa nahitabo sa imuhang kinabuhi karon, ako nakaingon nga karma na kanang imuhang gilingatan. Ug mao kana ang ganti sa kapalaran sa imuhang pagpasipala sa timos nga gugma ni Manoy Juan.